human kog update sa ako ang mga kakawan di anasag ko sa ako ang kapihan. So go na sila pang hinog. Oh, nangahinog na sila guys. Naman sila pang hinog. So atong suruyon ang ako ang mga kapihan. So let's go. Maguwang ako ang mga kape. Daghan na kayo mga guwang oh. Pari. Pwede rin napita. Super kadaghan ng guwang. Suot sila oh. Ang mga guwang pa jud. Wow. Daghan na sansum guys. Daghan ang mga hinog nga rin. Daghan ng guwang. Nagpungpung jud sila. Nagpungpung. Ito. Daghan ng guwang sa akong mga kafe. Ang uban namuwak pa. Daghan kay buwak nga rin. Diri oh. Daghan sa mga buwak sa akong mga kafe. Nay mga bunga, nanasay daghang mga buwak. Wow. Nindot kayo sila buwak puti. Nya humot kaayo, grabe ka humot. Daghan kay nga ri oh. Suruyo na to diri. Grabe kadaghan sa mga buwak sa akong mga kafe. Wow. Daghan ang mga buwak. Grabe jud ka humot. Suroy patangari. Grabe kadaghan og mga buwak. Ang akong mga kapihan. Namuwak na silang maayo. Nay mga bunga, nay mga buwak. Wow. Tungod to sa unahan. Ano di aring mga bunga. Hinog. Mga buwang. Ay daghang mga kafe. Mga hinog ng uban.